Hi guys! Welcome back to my channel! Puntahan ko yung classmate ko kasi may isda daw siya doon. Kaya ngayon, punta kami ng Tagbukbok, Talisayan, Misamis, Oriental. Ang classmate ko, nagtinda siya ng isda, tapos mura lang daw ang isda niya. Kaya ngayon, puntahan ko siya. Shout out to Christina Kiblat. Ayun, ang partner ko. Ready na ready yung partner ko, oh. Tapos yung raincoat namin, dinala na namin para isauli na namin doon sa bukid. Tara na guys. Ayay. Napatay. Napatay ang motor. Sapot tapos Sherwin, oh. Sige na, ready go. Ready to go na. Here na mi guys sa Tagbukbok. Mayaman kay Katinay. Doon niya kay Purma, oh. Yatan ka. Ang classmate. Guwapa gyapon siya, oh. Tambok lagi kay Gino, Kakaroon. kumugali din na tagakita sa picture kay ni Kauno na tagpakita-kita laling. Mo ni akong classmate kina Brighton kay ni siya sa una. Ganina Mo ni mo negosyo? Di ay. Sako maning papa. Asi mo papa ni nga negosyo. Mo ni akong classmate guys sa una sa koan. Oy, balhin ka ron. Fourth year. Anak, oh. Asa mo ni anak? Silak ba kung anak karon? Upat daw yung anak. Nako, ting Ginoo ko. Iyang pangalan ni guys, Christina Kiblat. Karon Dar. kasal na ba ka? Ang Oo, kunin mo makita na dali. Sa kadaghanan. sa kadaghanan. Wala ba na ako na tao na kung marpila pagwapa unta ko. Bitaw. Akong mama, akong manghod. Yara. Dagang kay tao na ni. Si ate, Akong oh. auntie, doon akong papa. Hi. Si ate. Babay rap. Babay rap ba? Babay na pina. Hi. Makita ikakaroon sa kuan rap. Ini ang anak, guys. Diba? Nag-vlog video. Liwat pod ni mo tinay. Alama. Oh, naray mong irong. Ha? Kani oh. Dagan ko naray ang irong. Amo ni tanan? Oh. 2 ka kilo. Di ana guys, akong palito na isda. Nya gipakapina na niya. Wapa karon. Dapat yapon dagdag na nambok. Te makita na ko rin sa YouTube unya te. Dako kay Katinay no. Dako kay ka. Dato na mo Katinay gud. Dato gali bugas.
Ayaw bang kasama na. Dik, sabay ka dito kay ginicture ba ka dik? Paano niya makita ko niya sa YouTube. Sabi mo? Isa. Tulo ka isa. Nagaling lang. Saan ka na isa? Upatan na ng tinay. Hoy, mo nang inila dito. Inila. Bitaw, wala sila nakabalo nga Wak, sikat ni. wakwak di ako tinay, manang ilha. Usay po mo. Mas kasi ni Maring Nilo. Oh, igagaw. Oh, igagaw mi. Yang papa, mama ni Nilo, suon. Ah, Muna ako partner. Gwapo mo din sa kay pamilya Ha? nila. Mamili gid kag Wag mi- tuyans. Nagpangayo ni Lola sa Ay, kay katinay. ugali buga kayahay na noon. Ha? Oh, kani man siya. Isa, ching. Ana-ana, pakapinan lagi nako. Oh. Pero guys, tabas na isda. Naka na bahino na? Tuyusan na to. Tuyusan mo. Ayun na, gamay lang kayo. Dali lang. Ay, nagkaw ni Monty kay. Sabat kay. Ikaw sa tabas. Dali ba na madaot na? Di ko eh. Ang pulapas kayo lang oh. Nagsiga pa yung mata. May ice pa rin. Ako na siya. Ano na? Ha? Ito. Ito. Hindi man idugoon tunay na. Ikaw yung sabi mo, hindi ko yung minato. Ito, itampo. Aldain eh. Walahin man ito magpalit. Ito yung mapilingan. Alay. Oo, narating. Pero ikaw na. Nay itoy guys. Kaya nagkuha ako sa Facebook nga. Pero dili pa ni siya pwede kay gamay pa man. Na magiging naman ako nga na ito ko na duan ni kwasyon. Bakit yan ay awitin nila? Alagi na ito nga. Dito. Ila ayan pa kaplaan ha. Ayaw mo rin ako sa inay ko magani kayo magkakita. Wala kay. Na. Managan kaya ayan. Managan siya. Sige, mas makabungay. Naram siguro sila kaya na. Loy. Halagi ate kita mayo na mayo. Kami ba yung tao na ang kuan? Kami na ni. Kasi ako first, ako kasikat. Ako first, kasikat. Katawahan ko din katong imo mama na sakay sa trambya ay katong scooter. Buang gini sa kidog ito. At saka yung siya. Sakay sa guys ko. Dapat sa hindi, hindi na. Ay, salamat kayo ha. Wala ako sa dito ba? Lagi pun. Di na may glangan. Oo. Salamat kayo ha. Di na lang Saan na to? kay nalam rin maistra nato di. Pwede, di mo dyan? Oh. Buot lagi ni siya ba? Bubito ingon nila? Ay na mention. Ha?
Nalaman ni ba istra nato? Dati wagi ko nagdahom. Sa among batch ko, nanay maestra. Ha? Kani, hapit ni mamaestra. Unya kay. Tago-tago mas kasagbutan. Manang na maestra ginon siya. Maestra tagbutan. Kanang aglabay ko dinhi ba ko nga nara kang balay ni Tinay. Pero nakaadto bi ako sa balay niya dito. Kabay-bay. Oh, nakaadto bi ako. Mas kalo ka to. Oh. Bitaw na. Tambok manidaan si Tinay sa una. Pero mas ni samot karon. Wala be bugas. Wala bugas. Wala bugas. Wala isda. Kau na gali isda ting magdako kay kating. Ha? Wala isda. Ikaw na isda kilaw dayon. Magdako man. Pagkadako man. Bitaw na. Lagari na ni kay. Gikan ko nag-jogging-jogging. Ay nag-jogging Ginoo ko. Anugon kayong tambok na to ang imong i-jogging. Gikan ko nag-jogging-jogging unya. Mo to pag-chat nimo. Abi na ko gugma pa sa gabi eh. Karon kay gabi man panagaton. So nga sige, adto na lang ta. Na kay pangas masad mi. Nagihapitan na lang po namo dinhi. Ah, Kusog kay mo gasolina dani Tinay. Dugay kay na manghuran day mo kuan di ay. Sugalin mo din daw, sugalin daw. Sugalin? Dali, sugalin din. oh. Highway raman. Oy, na ibigay na. Wala man dito unahan. Dira. Tinay ari na mi. Ari na jud mi. Balitan Bye-bye. Sige. Salamat. Bye-bye. Here na kami sa bahay. Umulan guys. Tapos nag-fogs. Mura pud mig naa sa Bagyo. Nag-fogs ang palibot. Ang mga bata oh. Ay, sama-sama. Tuara nag-ulan. Ito bata, nagtulog yung sulod. Eto guys. Fogs na fogs. Fogs na fogs ang palibot guys. Si Lola. Wa ka tugnawa Lola? Ha? Tugnaw. Gitugnaw si Lola. Wala niyo mo ni ilisi mo jacket? Ha? Igisapaw ra nini mo? Ah, nara tulo. Tulo ka sa dina yang gisuot-suot ni Lola kay tugnaw daw. Di ba si Lola? Nag-uwan na pa sa Lola. Na basig isa ka simana na pud ning uwan. Oh. Pangas naman pud mi Lola. Oh. Kay mingaon man. Si Mimi. Diara si Mimi. Hi guys. Ina. Sige. Ano ba? Kiss kita. Kiss si Mami B. Kiss Mami B. Ni. Si MJ. Ali MJ be.
Ali MG be. Dugo ni tabas. Dugo ni ta. Ha? Dugoon is dati blayan. Mabublisan ng mga dugoon. Panita bas yun yung dugoon. Di ni dugo. Itong iba guys, i-ref namin ito guys. Ito na po ating esda. I-ref namin ito para may maulam pa sa susunod na araw. Ito na guys. Ready to put in the ref na ni siya.